99 ang price. Ako na nang iuli. Ari ko yung usa. Yeah. Drumster audio video. Listingan akong siya kaning 29. Akong i-connect i-drive ni. Price. Price ni. Maybe. Wala control. Sama nga, sayo mo nangambak. Sayuan mo nangambak. Kini na ko ipapans. Ako rin ipa. Saan na ingana? Ngating, saan ingana deh? Saan ingana deh? Oh, juice na siya? Oh, kanang gahion. Amor sa jilis? Tubig siya o kanang jelly juice purma. Murag gulaman style ba? Ha? Di siya murag kuan ari deh. Ha, imo na. Ika sunod eh? Kaya ka tayo. Balik ko Drumster audio. Okay nih, tambal sa ilok. Sila ka na? 44. Ha? 44. Wala ba ko sinsyot eh? Okay ra? Nah, 20 ra, 20 ja dapat ko pertari gamay-gamay po. 500. Sila tanan? 44. 44. One, two, three, four. Sakto. So, nagbusan ako. Smiling nih kayo. Putol eh? Ha? Apa ko na po sa salin. Pare ya. Mudong ko to kahit nag-parking ang motor. Mura na eh.